Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan, kinahanglan mobarog ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon, ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangao, Sapang Dalaga, Rizal, Lopezaina ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang Putling Ebanghelyo. Sa makausa pa, kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Laure Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang espesyal nga pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Laure Sr. sa Lawis, New Look, Plaridel nga naminaw karon. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga Buhat Kapitulo 10, bersikulo 34 hangtod sa 43. Ang giingon diri, "Ug si Pedro miingon, 'Nasabtan na gayod nako karon nga ang Dios walay pinalabi, kundili nga sa matag nasod ang tawo nga may kahadlok kaniya ug nagbuhat og maayo iyang pagadawaton. Ang pulong nga iyang gipadala sa mga anak ni Israel nga nagwali mahitungod sa kalinaw pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Dios sa tanan, kamo mismo nasayod niining butanga nga nahitabo sa tibuok Judea gikan sa Galilea pagkahuman sa bautismo nga gimantala ni Juan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon kung giunsa siya pagdihog sa Dios sa balaang espiritu ug sa gahom ug kung giunsa niya paglibot ang tanang dapit aron sa pagbuhat og maayo ug sa pag-ayo sa tanang giulipon sa yawa, tungod kay ang Dios nag-uban man kaniya. Mga saksi kami sa tanang mga butang nga iyang gihimo sa yuta sa mga Hudeyo ug sa Jerusalem. Ila pod siyang gipatay pinaagi sa paglansang kaniya didto sa cross. Gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo nga adlaw ug gitugutan siya nga magpakita, dili sa tanang mga katawhan, kundili sa mga saksi nga gipili ng daan sa Dios, nga mao kadtong mikaon ug miinom kauban kaniya human siya mibangon gikan sa mga patay. Ug gisugo niya kami nga muwali sa mga katawhan ug hugot nga musaksi nga siya mao ang gituboy sa Ginoo ingon nga maghuhukom sa mga buhi ug mga patay. Mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nagsaksi nga pinaagi sa iyang ngalan ang matag usa nga mutuo kaniya makadawat og kapasayloan sa mga sala." Mga Buhat Kapitulo 10 bersikulo 34 hangtod sa 43. Daghan kaayong mga tawo, mga kahigalaan, nga nagtuo nga ang pagsangyaw sa ebanghelyo alang lamang sa mga pastor, ebanghelista ug mga misyonaris. Apan kung atong basahon ang Kolosas Kapitulo 4 bersikulo 2 hangtod sa 6, tataw kaayong gipakita ni Apostol Pablo nga ang matag usa ka magtotoo ni Kristo kinahanglang mahimong aktibo sa pagpanangyaw. So dili lang diay ni para sa mga pastor. Niining maong teksto, giingnan kita ni Pablo nga ang mga magtotoo Dili lang magampo alang sa mga abli nga pultahan alang sa pagmantala sa ebanghelyo, kundili mudakop usab sa mga higayon aron masangyaw nato ang ebanghelyo sa mga dili pa magtotoo kang Kristo. Ug dugang pa, gisugo usab sa pulong sa Ginoo ang tanang mga magtotoo nga magmatngon sa atong mga sinultihan ug binuhatan aron aduna kitay kredibilidad nga magtudlo sa pulong sa Ginoo. Insakto gayud kaayo si Pastor Oswald J. Smith sa iyang giingon nga "The church that does not evangelize will fossilize." Dili gayud mutubo ang iglesia pinaagi sa mga picnic, mga gimmicks ug bisag unsa nga mga exciting church activities. Mutubo lamang ang iglesia, mga kaigsuonan, kung matinud-anon kini sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Unsa may giingon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17? Ang giingon diri, ang pagtuo nagikan sa pagpamati ug ang pagpamati sa pulong sa Dios. So hinaot nga ang atong mga buluhaton dili mo kaging ug mumala tungod kay gipasagdahan niini ang mahinungdanon kaayong buluhaton sa pagpanangyaw. Adunay tulo ka bahin sa atong pagpamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang gilangkuban sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ikaduha, ang tumong sa ebanghelyo. Ug ikatulo, ang unod sa ebanghelyo. Magampo una kita. Ginoo nga labing gamhanan, padayon kaming nagadayig kanimo sa imong pagbukas sa pultahan sa pagsangyaw sa ebanghelyo dinhi sa kahanginan. Padayon kaming nangaliyupo nga ablihan mo ang kasing-kasing ug hunahuna sa mga namati karon aron maangkon nila ang grasya sa kaluwasan pinaagi kang Kristo nga gipadayag sa mensahe sa ebanghelyo. Amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto, ang gilangkuban sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Unsa man ang gilangkuban sa pagsangyaw sa ebanghelyo? Well, ang tubag, ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan ang gilangkuban sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Klaro kaayo kining gipakita sa bersikulo 34 sa atong teksto. Ang giingon dire, "Ug si Pedro miingon, nasabtan na gayod nako karon nga ang Dios walay pinalabi." Ang Dios walay pinalabi, matud pa ni Pedro. So nakita nato nga gieko lang ni Apostol Pedro diri ang giingon ni Moses sa mga Israelita sa Deuteronomy chapter 10 verses 17 to 19 nga higugmaon kuno nila ang mga langyaw tungod kay nahimo pod silang langyaw ug estranghero didto sa Ehipto sa nangaging mga katuigan, tungod kay matud pa ni Moises, ang Dios walay pinalabi ug dili masuhulan. So gieko lang ni Pedro ang giingon ni Moses sa Deuteronomy. First time gayud kadto nga tataw nang nasabtan ni Pedro ang kamatuoran nga ang Dios walay pinalabi. Ang buot ipasabot niini, mga kahigalaan, ang grasya sa kaluwasan sa Ginoo dili eksklusibo alang sa mga Hudiyo lamang, kundili alang usab sa mga Hintil. Nakat-unan ni Pedro kini nga kamatuoran sa pinasahi gayud nga pamaagi. Ang iyang pagkat-on, kung nakahinumdum mo sa atong nangagi nga mga pamalandong, nagsugod niadtong gipakita sa Ginoo kaniya ang panan-awon sa daghan kaayong mga hugaw nga mga mananap sa panan-aw sa mga Hudiyo nga mikanaog gikan sa langit sakay sa dakong habol. Unya gisugo siya sa Dios sa pag-ihaw ug pagkaon niadtong mga hugaw nga mga mananap. Siyempre, nibalibad si Pedro. Apan gibadlong siya sa Dios nga dili tawgon ang bisag unsa ingon nga hugaw kung gilimpyuhan na kini sa Ginoo. Pagkahuman niadtong maong panan-awon, gisugo siya sa Balaang Espiritu nga iyang abi-abihon ang mga tawo ni Cornelius nga nangita kaniya tungod kay ang Espiritu mismo ang nagpadala kanila. aron sa pagpangita kang Pedro. And finally, nasabtan ni Pedro ang kamatuoran nga ang Dios walay pinalabi niadtong gidetalye na ni Cornelius kaniya ang tanang panghitabo. Ang Dios nagadawat sa mga katawhan sa gikan sa matag tribo, pinulungan ug kanasuran kung sila maghinulsol sa ilang mga kasalanan ug mudangop kang Hesukristo ingon nga Dios ug Manluluwas. Mao kini ang klaro kaayong giingon sa bersikulo 35 sa atong teksto. Ang giingon diri, sa matag nasod ang tawo nga may kahadlok kaniya ug nagbuhat og maayo, iyang pagadawaton. Karon atong klaruhon ni kay basin og dunay sipyat nga mo-conclude nga si Pedro nagtudlo og kaluwasan pinaagi sa maayong buhat. Wala nagtudlo si Pedro sa bersikulo 35 nga ang pagdawat sa Ginoo kanila nagabase sa ilang maayong binuhatan. Tungod kay iya kining giklaro sa bersikulo 43 nga ang kaluwasan pinaagi lamang sa grasya sa kapasayloan sa sala, pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Hesukristo. Ang pagbuhat og maayo, mga kahigalaan, sama sa maayong mga buhat ni Cornelius, nagpakita lamang kini sa kasing-kasing nga adunay kahadlok sa Dios ug nagsalig lamang sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Unsaon nato kini sa pag-apply sa atong Kristohanong kinabuhi? Well, kung ang gilangkuban sa ebanghelyo tibuok kalibutan diay ug dili lamang limitado sa mga Hudiyo, kinahanglang ang iglesia maningkamot sa pagproklamar sa ebanghelyo sa tanang mga katawhan. Ang giingon sa Isayas kapitulo 52 bersikulo 10, gibayaw sa Dios ang iyang balaang bukton atubangan sa tanang kanasuran aron nga ang kinatumyang mga dapit sa kalibutan makakita sa kaluwasan sa atong Ginoo. Dugang pa, kinahanglang iampo usab nato ang tanang mga katawhan. Ug ang usa sa haom kaayong dapit sa pagbuhat niini mao ang panagtigom sa mga pag-ampo sa iglesia. Hinaot nga hatagan nato og higayon ang pag-apil sa mga prayer meeting sa atong church. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang tumong sa ebanghelyo. Atong basahon ang bersikulo 36 sa atong teksto. Ang giingon diri, ang pulong nga iyang gipadala sa mga anak ni Israel nga nagwali mahitungod sa kalinaw pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Dios sa tanan. Well, ang tumong sa ebanghelyo mao ang pagdala og kalinaw sa tanang dapit pinaagi kang Hesukristo. Mao kini giingon sa bersikulo 36. Well, unsa may implikasyon niini, mga kahigalaan? Kung ang tumong sa ebanghelyo mao ang pagdala og kalinaw, it means nga walay kalinaw ang kalibutan kung wala nila mailhi si Jesus. Usbon ko, kung ang tumong sa ebanghelyo mao ang pagdala og kalinaw, it means nga walay kalinaw ang kalibutan kung wala nila mailhi si Jesus. Ang mga tao diay nga wala pa kang Kristo, aktibo nga mga kaaway sa Dios nga nakigbato kaniya ug sa iyang balaod. Unsa may giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7? Ang giingon diri, tungod kay ang hunahuna nga nahigugma sa unod nagdumot sa Dios. Tungod kay dili kini magpailalom sa balaod sa Dios, tungod kay dili gayud kini makahimo sa pagbuhat niini. So klaro kaayo, mga kahigalaan, nga ang tawo nga wala pa kang Kristo kaaway diay sa Dios. Generally, ang mga tao muangkon man nga sila makasasala. Well, dunay pipila nga tig-a kaayo ang mga konsensya nga dili gayod makabati nga makasasala diay sila atubangan sa Ginoo. Apan ang kasagaran, muangkon man nga sila makasasala. Muangkon pud sila nga aduna sila'y dautan nga kasing-kasing, nga wala sila nahigugma sa Dios o nga dili sila mapinasalamaton sa Dios gumikan sa iyang mga kaluoy. Apan jutay ra gayod kanila, mga kahigalaan, ang nakaamgo nga sila mga kaaway diay sa Dios. They are so self-righteous that they cannot feel the weight of their sin. Apan klaro kaayo sa Balaang Kasulatan nga sila mga kaaway sa Dios. Mao nga sa atong teksto ug sa uban pang mga bahin sa Biblia, mabasa nato ang susamang mga pulong. For example, sa Kolosas kapitulo 1 bersikulo 21, ang giingon diri, "Kaniadto layo kamo sa Dios ug nahimo niya kamong mga kaaway tungod sa inyong daotang mga hunahuna ug mga binuhatan." The carnal mind is enmity against God, according to Romans chapter 8 verse 7. Mao gayud kini ang kamatuoran sa tanang mga tawo nga wala pa kang Kristo. Mga kaaway sila sa Dios. Karon, ang pangutana, sa unsang paagi nahimong kaaway sa Dios ang mga tawo nga wala pa kang Kristo? Well, pinaagi sa ilang mga hunahuna ug binuhatan. Mao kini ang giingon sa Biblia. Sa tinuod lang, dili gayod ganahan ang mga tawo sa Ginoo. Wala sila'y pagtahod ug kahadlok sa Ginoo. Mas mutahod ug mas mahadlok pa sila sa mga politiko kaysa sa atong Ginoo. Daghan kaayong mga tawo nga mawad-an og gana kung ang Dios ang topic sa panaghisgutay. Dili sila ganahan maminaw sa iyang pulong. Katulgon sila dayon. Ug kung mapugos sila og lingkod sa Bible study, dili sila mahiluna. Mangita sila og higayon nga makahawa dayon, or kung dili sila makahimong muhawa sa panagtigom, manghinaot gayod sila nga mahuman dayon ang pagwali sa pulong sa Dios. Paminawan ninyo ang giingon sa Salmo kapitulo 10 bersikulo 4. Ang giingon diri, "Ang tawong dautan sa kahambog sa iyang paminsar dili gayod mangita sa Ginoo, ug sa iyang hunahuna muingon siya nga walay Dios." Dunay mga tawo nga kung makahuna-huna sila sa Dios, ila dayong papason siya sa ilang hunahuna. Tanang madunggan nila gikan sa pulong sa Dios, ila ra pong kalimtan dayon. Sa niini nga pamaagi, ilang gipakita nga kaaway nila ang Dios. Higala, nakig-istorya ba kanimo ang pulong sa Dios karon? Ikaw ba ang tawo nga mawad-an og gana or dili ganahan nga Dios ang topic sa panaghisgutay? Know for sure, my friend, that you are acting as enemy of God. Ang usa pa ka pangutana, unsa ka grabe ang ilang pagpakigbatok sa Dios? Well, kung atong basahon ang Juan kapitulo 5 bersikulo 42, ang giingon ni Jesus sa maong bersikulo, "Apan nakaila ako kaninyo nga wala kamoy gugma alang sa Dios sa inyong kinasuluran." Dili diay mailad ang atong Ginoo, mga kahigalaan. Kahibalo siya kung unsay gipitik sa atong kasing-kasing. Kahibalo siya nga ang mga dili magtotoo giharian sa sala, nahigugma sa sala ug nagdumot sa Dios ug sa pagkabalaan. Karon, nganong dili man makahimo ang mga dili magtotoo sa paghigugma sa Dios? Gitubag kini sa Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 16. Wala kuno'y gugma ang mga tao sa Dios tungod kay nahigugma sila sa kalibutan ug sa tanang mga anaa niini. Paminawan ninyo ang giingon sa Unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 hangtod sa 16. Ang giingon dire, "Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang sa kalibutan. Kung gihigugma ni bisan kinsa ang kalibutan, ang gugma sa Amahan wala kaniya, tungod kay ang tanang anaa sa kalibutan, ang kaulag sa unod ug ang kailibgon sa mga mata ug mapahitason nga garbo sa kinabuhi, dili gikan sa Amahan kundili gikan sa kalibutan." Ug giuyunan usab kini sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 4. Ang giingon diri, "Kamo nga mga mananapaw, wala ba ninyo masayri nga ang pagpakighigala sa kalibutan mao ang pagpakigbatok sa Dios? Mao nga si bisan kinsa nga nangandoy nga mahimong higala sa kalibutan, nagpahimo sa iyang kaugalingon nga kaaway sa Dios." Apan adunay paglaom, mga kahigalaan. Kung maghinulsol kita sa atong mga sala, ug mudangop ug musalig kang Hesus ingon nga atong Dios ug Manluluwas, pagaisipon kitang higala sa Dios. Ang giingon sa Roma kapitulo 5 bersikulo 10, paminawan ninyo. Kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak, nahibalik na ang atong maayo nga relasyon kaniya. Ug karon nga may maayo na kita nga relasyon sa Dios, labi pang luwason niya kita pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Salamat sa Dios tungod kay pinaagi kang Kristo, posible nga magkauliay ang naguba nga relasyon tali sa tawo ug sa Dios. Mudangat na kita sa katapusang punto, ang unod sa ebanghelyo. Wala na lain pang unod sa ebanghelyo, mga kahigalaan. Si Jesus nga Nazaretnon lamang ang unod sa ebanghelyo ug siya lamang ang unod sa atong mga pagpanangyaw. Paminawon nato ang bersikulo 38 sa atong teksto. Ang giingon diri, "Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon, kung giunsa siya pagdihog sa Dios sa balaang espiritu ug sa gahom, ug kung giunsa niya paglibot ang tanang dapit aron sa pagbuhat og maayo ug sa pag-ayo sa tanang giulipon sa yawa, tungod kay ang Dios nag-uban man kaniya." So mga kahigalaan, dili mahitungod kanato ang pagpanangyaw. Dili tawo ang atong ginatuboy sa atong mga pagwali. Sa wali ni Pedro, gibayaw niya si Hesukristo ug si Hesukristo lamang. Ang mga pagwali sa iglesia, kinahanglang si Hesukristo lamang ang pagabayawon. Dili ang relihiyon, dili ang denominasyon ug dili ang ngalan sa simbahan. Unsa ang mahitungod kang Kristo nga giwali ni Pedro? Well, una, giwali ni Pedro ang kamatayon ni Hesukristo. Ang bersikulo 39 nagaingon, "Mga saksi kami sa tanang mga butang nga iyang gihimo sa yuta sa mga Hudiyo ug sa Jerusalem. Ila pod siyang gipatay pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus." Karon, ang gibuhat ni Pedro, mga kahigalaan, kinahanglang mausab ang buhaton sa tanang mga katawhan sa Dios sa tanang panahon. Ang pagsaksi mahitungod sa tanang mga butang nga gibuhat ni Kristo ngadto kanila ug ang pagmantala sa mensahe sa kamatayon ni Kristo nga nagpapasasala sa tanang mituo kaniya. Unsa may giingon sa Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 21? Ang giingon diri, "Walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagkamatarong sa Dios." Apan dili lang ang kamatayon ni Kristo ang gisangyaw ni Pedro, kundili ang iyang pagkabanhaw usab. Ang bersikulo 40 nagaingon, "Gibanhaw siya sa Dios sa ikatulo nga adlaw ug gitugutan siya nga magpakita." Karon, kung si Jesus nabanhaw ingon nga balaang Dios nga dili kayang gapuson sa kamatayon, kang kinsang tunglo ang iyang gipas-an didto sa cross? Gitubag kini ni Pablo sa Galacia kapitulo 3 bersikulo 13 nga nagaingon, "Gilukat kita ni Kristo gikan sa tunglo sa balaod pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa giingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy." Ug dugang pa, gisangyaw usab ni Pedro ang pagka-Dios ni Hesukristo. Ang bersikulo 42 nagaingon, "Ug gisugo niya kami nga muwali sa mga katawhan ug hugot nga musaksi nga siya mao ang gituboy sa Ginoo ingon nga maghuhukom sa mga buhi ug mga patay." So nakita ninyo, mga kahigalaan, si Kristo mao ang gituboy sa Ginoo nga Dios ug maghuhukom sa mga buhi ug mga patay. The same Apostle Peter wrote in his second epistle in chapter 1 verse 11 that says, Our Lord and Savior Jesus Christ, ang atong Dios ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Pero sa bersikulo 1 sa maong kapitulo, una nang gitawag ni Pedro si Jesus nga God and Savior Jesus Christ. Atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesus Kristo. Busa klaro kaayo nga si Kristo Ginoo ug si Kristo Dios usab. Finally, giwali ni Pedro ang grasya sa kaluwasan nga gitagana ni Jesus alang sa mga mutuo ug musalig kaniya. Ang bersikulo 43 nagaingon, "Mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nagsaksi nga pinaagi sa iyang ngalan ang matag usa nga mutuo kaniya makadawat og kapasayloan sa mga sala." In other words, Peter proclaimed the whole gospel, starting from the substitutionary death of Christ to his resurrection, to his lordship, and to his second coming to judge the living and the dead. Ug mao usab kini ang unod sa ebanghelyo nga kinahanglang iwali sa mga iglesia karon. Ang problema man gud sa mga churches karon, mga kahigalaan, puros na lang temporaryo nga mga panalangin ang gipangwali. The Lord wants to bless you. The Lord wants to prosper you. He wants to make you happy. Well, mga kahigalaan, all of them are temporal concerns here on earth. Talagsa na lang kaayo karon ang mga churches nga matinud-anong nagwali sa problema sa mga tao sa ilang sala. Gumikan kay ilang gisupak ang balaod sa Dios. Ug gumikan sa ilang sala, nahailalom sila sa tunglo sa Dios ug nahimong takos sa silot sa kamatayon didto sa impyerno. Apan tungod sa gibuhat ni Kristo nga pagsakripisyo ug pag-ula sa iyang dugo didto sa Kalbaryo ug sa iyang pagkabanhaw, mapasaylo ug maluwas ang tanang mutuo ug musalig kaniya. Mao kini ang unod sa mensahe sa ebanghelyo, mga kahigalaan, wala nay lain. Wala na gayud kini mausab sukad masukad. Ug higala, kung nabugatan ka sa imong sala karon, anaa lamang kang Kristo ang kapasayloan niini. Undangi na og salig ang imong kaugalingon ug ibalhin ang imong pagsalig kang Hesukristo lamang alang sa imong kaluwasan. Paghinulsol sa imong mga sala ug dangop kang Jesus, iya kang dawaton, iya kang pasayloon, iya kang luwason. Amen. Hangtod dinhi lang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tuod kay wala na kitay oras pa. Sa makausa pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon ugmang adlawa, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay, alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro Hangad sa Unidos. Daghang salamat. Noon ay bulag ako sa daan ng kaligtasan. Tulad ng marami, nakatuon ako sa sarili. Mabait naman at matulungin at walang kapwang inabuso. Kung kaya't ang tiwala ko, malamang ligtas ako. Ngunit ang isipan ko'y binuksan ng Panginoon. Bigat ng kasalanan ko'y pinakita niya sa akin. Dagdag pa ang aking puso, likas na sa Diyos ay umaayaw. Kung kaya't ako'y nabahala sa aking kaluluwa. Ano nga bang batayan ng katubusan at kaligtasan ng isang katulad kong makasalanan? Ngayon ay batid ko na na ako'y walang magagawa upang ituwid ang aking kaluluwa. Sa harapan ng Diyos, ako'y tumawag kay Jesus at nagtiwala ng lubos sa kanyang kapatawaran at ginhawang puspos. Siya lang ang manunubos pagkat siya'y namatay sa krus. Dahil sa aking kasalanan, ang sumpa sa kanya'y binuhos. Ngayon ay tiyak ko na ang aking kaligtasan, aking nararanasan, tunay na kapayapaan. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Ang puso ko'y binago niya, ang buhay ko'y inayos niya. Purihin si Jesus sa dakilang biyaya niya. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias Hangad sa 0935 744 3030.